Hello, what's up mga kanggol? So bago na to sugdan na tong video, lihog lang ko og follow sa akong page. Naday pasyente sa amo agi dala motor, click 160 ni. Ang issue ani dili mo push start pero gana ang tanan. Bukod sa push start, dihang napita ako na siyang kuan wiring kay gaduda ko basin wiring ra. Kay wala man siya check engine. So ako nang gipanitan yung wire kay sa wire akong duda gyud. And then pagkahuman ako diha kuan giilisa na po na muna og fuel filter kay ang fuel filter ana medyo itom na lagom na pod kay fuel filter. So giilisan na muna diha. Pagkatapos diha amo nang gibalik og kuan putos na yung wire kay ako nakitaan diha ang iyang problema. Ang gi secure na kog mayo na yung wire, hindi putos na po na balik og electrical tape. Makita nyo diha sa video nigkahuman ako kuan na hipo sa iyang mga wire. So sana ay mga click 160 diha nga ingani og problema basin mao ni ang video nga angay sa imuha. So lantawa lang hantod sa panghinapo sa video kay ako rang ibutang sa katapusan sa video ang problema nga akong nakitaan sa maong unit. So salamat sa paglantaw. Thank you for watching mga kaangkol. Salamat.เธอต้องรู้ว่าใจของเธออยู่ไหนเกิดตามมันไปก็ชีวิตของเธอเธอก็ต้องเลือกคนที่เธอว่าดีอย่างที่เธอพอใจมันถูกอยู่แล้วฉันมันคนเดิมเขามันคนใหม่จะมองยังไงก็ยอมแตกต่างถึงจะเจ็บก็ไม่อยากขัดขวางอยากให้เธอทำอย่างที่ฝัน Dihang dapita mga kaangkol no. Nahuman ako nagputos, secure na kay na ang yang wiring. Iayon ako nagputos para dili na siya masunog sunod, para iwas basa na pud siya. Kay ini manggog mag-ulan, masudlan na siya tubig. Hindi mo alam